Gilusad karong adlaw ang halapad nga clean up sa Butuanon River sa Mandaue nga gipangunayan sa dakong kompanya nga mipagamit sa ilang mga ekipo. Kaabag nila niini ang taga DPWH ug city government. Ani ang report ni Nico Sereno. Baguhay pagani naabot kini mga heavy equipment, wa maglangan og gisugdan dayon ang pagtrabaho nila. Gikan sa baba sa Butuanon River, gisugdan nila ang pagpanglimpyo ug pagdredge sa suba, paghakot sa napondo nga basura ug silt. Ang mga ekipo naglakip sa mga backhoe, excavator ug mga modular barge gipagamit sa dakong kompanya para sa clean up. Tuyo nga gidala dinhi sa Sugbo kining mga ekipo kilangkuban sa ubay-ubay nga mga backhoe ug mga walking excavator o mga dredger sa pagsugod na unya sa pagpanglimpyo dinhi sa Butuanon River. Sa inisyal nga plano, 4 ka kilometro nga stretch ning maong suba ang ilang trabahoon. Gipasalig sa pribadong kompanya ang padayong pagsuporta sa Oplan Kontrabaha nga programa sa gobyerno. Ang Mandaue ang unang lokasyon nila sa river cleanup human sa lain-laing bahin sa Metro Manila ug Luzon. Similar to Metro Manila, Cebu is not spared from the effects of severe flooding, especially in early November last year. Nagpasalamat ang mga local officials sa river cleanup nga mulanat hangtod sa Abril sunod tuig. Pulos gipunduhan kini sa private sector nga mipahimo sab og hamubo nga pagbendisyon sa dili pa kasugdan ang pagtrabaho. Dako na kay ni siya kaning declogging, desilting, kay taas-taas na gyud kayo ang lapok nato diri sa Butuanon River gikan sa mountain sa Cebu City. Ari man ni before ang tubig before exiting sa Butuanon before exiting. So this will reduce flooding, improve water flow and protect our environment and enhance the quality of life. Gi-highlight sab sa DPWH ang importansya sa pagtambayayong para sa kasapaan. Gani imatud pa, plano nila nga itap ang mga tao nga mutabang pagbantay sa kasapaan. Parang yung barangay tanod. So yung trabaho ng barangay tanod, pag magbaha, parang bantay na rin siya sa baha. And siya ang first responder natin. Nico Sereno, Balitang Bisdak.